Alright, so mayang gabi na pag-usab mga igsoon ko diha ni Kristo, no? Mga higala. So kauban ako karon sa atong programa sa tubag sa Katoliko. Lain na usab nga mga topiko o mga pangutana o mga tubag niini pinasubay sa pagtulunan sa Katoliko. So kauban ako karon ang mohatag natog mga pagtubag o katin-awan sa mao nga mga pangutana. Mao si Brad Woodrow Makiling, ang atong presidente sa Catholic Faith Defenders sa Diocese sa Dumaguete. Ug ang ato ang laing usab nga motubag, mga atong motubag o katin-awan, ang ato ang presidente usab sa CFD Bayawan, no? Ang usa sa supervisor sa division sa DepEd Bayawan. Wailain kundi si Dr. Edward Lagos. So, ang atong topic nga pagaisgutan karon mga higala. May gabi, sir. Ang atong pagaisgutan karon mao kining adlaw igpapahulay, no? Kay suki og usa ni siya. Adlaw igpapahulay, no? So, mao ni ato ang tagaan og mga tupag karon kaning Sabbath day. So, wala ko'y kauban karon, wala si Brad JV, no? Kay duna siya gilakaw ug wa pa siya maibalik. Paso na siya sa sunod Sabado. So kining adlaw ipapahulay mga higala, usa kini siya sa main doctrine, no? Usa ka main doctrine sa usa ka sekta nga kundiin ilahang gidawat, no? Ilang gidawat o gipanindigan nga nagpabilin nga mao ang gimantala o gitugutan sa Dios nga pagkaobserbahan o pag-obserbahon. O wa na ilaing adlaw kundi kay ang adlaw Sabado. Gani sa ilahang usa sa ilang dokumento, no, sa ilahang teachings, no, doon na koy usa ka copy, no, ilang questions on doctrine nga ilang gipahimug-atan nga sa panahon, no, atong basahon. Kining panahon na panahon sa usa ka konsilyo sa Katoliko nga gitawag natog Laodicea, no? Kini siyang Laodicea na itabo ni adtong mga around 4th century, no? Kaning konsilyo sa Laodicea nga ilang gi-quote, no, sa Canon 29, no? Anathemize those, no? Anathemize, giputol ni siya, no? Anathemize those who continued to Judaize or rest on the 7th day of the week and decreed the observance of the first day in its stead. So ilahan ni siyang gikuan isa kini ka pag-apostatize, no? Isa kini ka apostasy nga gihimo sa simbahang Katoliko nga ang pagdeklara nga dili na kuno Sabado ang maong adlaw ipapahulay matod nini nga konsilyo. So ato ni siyang taganong mga tubag karon, no? Kay ato siguro sugdan, no? Atong sugdan sa pagpangutana kay ilaha man ning gi-equate ilang gipariha ang pangalan nga sa adlaw nga Sabado o kining word nga Sabbath, no? Kini bang pangalan, kini bang word o term nga Sabbath equivalent ba ni siya sa adlaw Sabado? Or ano lamang kini siya? Kumbaga murag pariho-pariho og tunog, no, og pagbasa o pronunciation. Sabbath, kumbaga Sabato or Sabado. Siguro ato ning ihatag una ni Brad Woodrow Makiling. Kini bang word nga Sabbath, no, nga sa English nga Biblia, ang equivalent ba ni mao ang adlaw nga Sabado? Kay doon naman po usab mabasa, no? Doon naman mabasa sa tuang adlaw maayong balita Biblia tingali ito ang gigamit nga translation sa Sabbath is Sabado mismo word. Actually, no, good evening atong tanan sa ato po mga nagsunod sa atong live streaming. Actually, ang Sabbath dili na siya Sabado. Kay kung atong tan-awon ang Sabbath sa pinulungan nga Hebrew, giuluhan ka na sa gihatagan og meaning day of rest. Wala siya sa Hebrew ang Sabbath
nagkahulugan nga day of rest. Unya ang Sabat sa pinulungan nga Griego nagpasabot ka na o Sabatum, day of rest gyapon. So uni say adlaw nga gipanalanginan sa Dios. Sumala pa sa Leviticus 23:3. Muna nga atong ipahayag kanang Sabat nga gisgutan diha sa balaang pulong sa Dios. Dili na sa adlaw nga Sabado. Ngano man kaysa diha nga gilalang ang kalibutan, wala pa may ngalan ang adlaw. No? Diha sa Biblia napatik na ang mga adlaw, no? Wala pa'y mabasa nga ngalan sa adlaw. Sama sa adlaw nga Lunes, wala tayo mabasa niya na Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado, ang Domingo, wala. Ang mga ngalan sa mga adlaw gikan kana sa pangalan sa mga planeta nga naa sa kawanangan. Sama niya na planetang lunar, Lunes, planetang Mars, Martes, no? So sa lahat ng pagkasulti, wala pa'y ngalan. In fact, paglalangkod sa Diyos sa kalibutan, wala pang matay kalendaryo. Diba? Na ringon ang Ginoo nga magbuhata o adlaw, buhata gabi. Sa ikarong adlaw, libuhat na po sa lain nga butang. Unya sa ikaapat ng adlaw, paglalangya sa kalibutan, mao'y iyang pagbuhat sa adlaw. Kaya ang distinction doon sa adlaw, kana ang musalok, no, kanang musilang. O yung musalok. So, lain na ng adlaw, kaya nisalok naman. Pero gibuhat na sa Diyos, diha sa ikaapat ka adlaw. Buti pa sabot nga, sa paglalang sa kalibutan, wala pa'y mangangalan ang adlaw. Busa, dili mahitabo nga kanang Sabat, Sabado na. Pero daghan mang nadalagyod ana. Daghan kayong nadanin ana, namingon sila nga ang adlaw nga ipapahulay sa Ginoo. Mao lang Sabado kay upahulay man ka sa ikaunong kaadlaw, sa ikapito, no? Mo balaan ka sa adlaw. Naman na sa Leviticus 23:3. Naningon ang Ginoo, mahimo ninyo pagtrabaho sulod sa unong kaadlaw. Apan ang ikapito kaadlaw, ayaw ka mo pagtrabaho kay adlaw man kana sa hingpit nga pagpahulay sa balaang panagtigom. So ato pa nagpasabot diha nga sulod sa pito kaadlaw, usa ka adlaw ang pilion para sa Ginoo. Ug mao ka ng adlaw sa balaang panagtigom. Pero walay specific nga adlaw. Nga gi-mention, no, isita sa Ginoo. Mo sa diha nang ang adlaw, doon na mga pangalan gikan sa mga lain-laing mga planeta sa kawanangan. Takdo pod kaayo nga sa diha nga ang mga Hudyo nagipanguluhan ni Moises nagpili na sa adlaw ipapahulay. Nahitakdo sa adlaw nga Sabado. Pero wala na magpasabot na kanang Sabat, Sabado na. Kaya kung ikatampo, no? Brad? Okay, daghang kay salamat Brad Woodrow, no, sa pagpahimugat nga kining word nga Sabbath nga giila sa atong mga higala, no, nga parehong adlaw, oh, kani nga termino kini siya same lang kini siya nga pulong. So napahimugatan niya dili ato kini padugangan og tubag ni Dr. Edward Lagos. Okay na, mayang gabi ka na itong tanan, mga kaigsunan, Brad Woodrow, mayang gabi, Brad Jubin, mayang gabi. Na-record na ito, Brad Jubin, no? Recorded na ni, sir. Recorded na ito, Brad Jubin. Okay, yung salamat, Brad Jubin. Dili kapil daw si Brad Parash. Kadugang ni. Sige, Brad Jubin, no? Yan ang ating kadugang, mga maayo ka itong
gipaambit ni Brad Woodrow kabahin sa pag-define nato no nga ang panghimugatan ni Brad Woodrow nga kanang ikapitong adlaw di ko na siya Sabado. Meaning, kanang Sabado diya katumba sa pulong Saturday ba? Kanang Saturday tungod kay sa in English Saturday kanang Sabado. Pero wala gyud kining Sabat nagkahulugan man na og pahulay, no? Sabat pahulay. Tinuod nga diya sa Deuteronomio 5 12 ngadto sa 15. Alayon ta Brad Jubin. Deuteronomio 5 doon na tayo 10 ngadto sa 12. Ipapahulay yun. 5 12 ngadto sa 15. 12 ngadto sa 15. Bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini ingon sa gisugo kanimo ni Jehova nga imong Dios. Magabuhat ka sa unom ka adlaw ug buhaton mo ang tanan mo nga buluhaton. Apan ang ikapito ka adlaw, adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niini dili ka magbuhat sa bisan unsa nga buluhaton. Ikaw bisan ang imong mga anak nga lalaki, bisan ang imong mga anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong baka, bisan ang imong asno, bisan unsa sa imong kahayupan, bisan ang imong lumalangyaw nga naa sa sulod sa imong ganghaan aron magpahulay ang imong sulugoon nga lalaki o ang imong sulugoon nga babae ingon kanimo og hinomdumi nga naulipon ka sa yuta sa Ehipto o nga si Jehova nga imong Dios nagkuha kanimo gikan didto pinaagi sa kamot nga kusgan ug bukton nga tinuy-od tungod niana si Jehova nga imong Dios nagsugo kanimo nga bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay. Bueno, daghang kay salamat Brad Jubin, no? Kanya atong balikon Brad Jubin, atong punto por punto atong taga-komentaryo sugod sa imong gibasa Brad Jubin. 12. 12. Bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini ingon sa gisugo kanimo ni Jehova nga imong Dios. Kinsa gadi ay ang nagsugo nga adunay adlaw igpapahulay o kinibalaanon kini mao gyud ang atong Ginoo no Ginoong Dios nga diha sa 13 magabuhat ka sa unom ka adlaw. So doon na siya requirement Brad Jubin. Unom ka adlaw magabuhat ka o buhaton mo ang tanan mo nga buluhaton. Apan diha sa 14 apan ang ikapitong ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niini sudo na siya kondisyon Brad Jubin nga kanang ikapitong adlaw tungod sa pagkabalaan niini dili ka buhat sa bisan unsa nga buluhaton. Sudo na siya kondisyon. So dili lang ang atong pagsabot nga hapaw ngano yung gimugna sa Ginoo ang adlaw ipapahulay o balaanon kini dunay sugo nga dili ka magbuhat sa bisan unsa nga buluhaton. Ikaw bisan ang imong mga anak na lalaki, bisan ang imong mga anak na babae, bisan imong mga sulugon ug tanan no imong mga sulugon nga lalaki o ang imong sulugon nga babae ingon kanimo. So ingon ni anak kabalaan Brad Jubin nga ang pagbalaan niini sa Ginoo sa adlaw ipapahulay o niya monay balaod nga gihatag sa Dios ngadto kang Moses. Atong timaan nga sa unom ka adlaw sa in English pa 6 days of labor but the 7th day is rest. No? Unya atong timaan Brad Jubin nga wala nagtiaw-tiaw ang Ginoo niya na, no? Tungod kay ang kinsa nga musupak ni ana Brad Jubin atong abrihan sa Numeros 15. Numeros 15. 32 ngadto sa 35. 32 ngadto sa 35. Tan-awon kon unsay mahitabo niadtong mga nagsupak niya ng balaura. Og samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan, nakakaplag sila usa ka tawo nga namunit
og igsusugnod sa adlaw nga igpapahulay, og sila nga nakakaplag kaniya nga nagapamunit og igsusugnod, mingdala kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron o ngadto sa tibuok nga katilingban, og siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton mahitungod kaniya. Og si Jehova mingon kang Moises, ang tao kinahanglan nga pagapatyon gayud ang tibuok nga katilingban, magabato kaniya sa mga bato didto sa gawas sa kampo. Na ingon na Brad Jubin ka strict, no, ka stricto nga ang balaod sa adlaw ipapahulay nga gihatag sa Ginoo pinaagi ni Moses ngadto sa mga Israelita nga kun dunay makalapas niini sama pananglit nangahoy ka sa adlaw ipapahulay o batuon ka, no? Batuon ka, silutan ka, o pinaagi sa pagbato hangtod nga mamatay ka. So, ino na naka-stricto ba, Juben? Pero atong timanan nga, anha lang ba kutob? Ang nahitabo sa istorya sa natal sa Israel. Ato kunong abrihan sa Isaias 1:13, Bra Juben. Isaias 1. Nagpadayon ba, unya, mapuslanon ba gihapon tungod sa tagna ni Isaias kung unsa gayud ang kabahin sa adlaw ipapahulay. Isaias 1:13. Ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Ang insenso mao'y usa ka dulumtanan alang kanako. Ang bagong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay, ang pagtawag sa mga pagkatigom, adlaw nga igpapahulay, ang pagtawag sa mga pagkatigom, ako dili na makaantos sa uban sa kasalanan ug sa mga maligdong nga pagtigom. So niabot ang takna, Bra Jubin, nga ang pag-observe, no, ang pagbalaan niini wala na meaning diha sa katawhan. Bisan ang Dios dili na makaantos uban sa mga kasalanan o sa mga maligdong nga pagtigom niining mga katawhan sa Israel. So ato kunong muna sa 2:11 nga kining adlaw ipapahulay ipahunong na. Pero ato kunong tanawon diya sa Colosas 2:16, Brad Jubin. Colosas 2:16. Mao kini ang mabasa. Colosas 2:16. Busa ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga maghukom kaninyo tungod sa kalanon kon sa ilimnon, kon sa bahin sa fiesta, kon sa bagong bulan, kon sa bag-o o kon sa adlaw nga ipapahulay. Brad Jubin. So naisgutan, no? Kung sa bahin sa fiesta o kung sa bagong bulan, kung sa adlaw nga igpapahulay. Nawala si Sir. Sir Docs. Titapot. Okay na, sir. So, klaro diay si San Pablo, Bra Jubin, nga panahon ni sa bagong tugon na dili na, no, tungod sa wala na kini kapuslanan sumasan o sa risgutan na to. Kung sa adlaw nga ipapahulay. So, tungod kay diya sa Isaias Hello? Okay. Padayon, sir. Hello? Okay na, sir. Okay. Ibalik ka ta. Puto rin ako. Okay? Nabalik ta, Bra Jubin? Okay na, sir. Matod pa ni
San Pablo nga dili na kita motugot nga duna pay maghukom kanato kabahin sa adlaw ipapahulay o sa mga uban patungod kay tapos naman kini gipahunong na unya ang pag-observe niini wala na may meaning no. The observance of this adlaw ipapahulay sumalas si Isaiah 1:13 di kalikot-kutan na kini sa Dios na atong timaan Brad Jobin na pa? Oh, na. Hello. Nabisan ang ato ang Ginoong Hesukristo. Di wala man galing i-obserbar niya na. Lucas 13. Ato kung basahan sa Lucas 13:14-16. Brad Jobin. Lucas 13:14 ngadto sa 16. Mao kini ang mabasa. Ug ang punuan sa sinagoga nga nasuko tungod kay si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw nga igpapahulay mitubag og mingon sa panon sa katawhan. Adunay unom ka adlaw diin ang mga tawo kinahanglan magbuhat. Busa sulod kanila manganhi kamo og magapaayo og dili sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang Ginoo mitubag kaniya og mingon, kamo mga salingkapaw, dili ba sa adlaw igpapahulay ang tagsa-tagsa kaninyo magabadbad sa iyang baka kung sa iyang asno gikan sa pasungan o magadala kaniya sa gawas aron paimnon? O kining babae nga anak ni Abraham nga gigapos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig, dili ba kinahanglan nga pagabadbaran ni ining gapos sa adlaw nga igpapahulay? So mao na Brad Jobin nga ang atong punto buot nato gisuportahan sa atong Ginoo nga dili na wa nay dili ang pag-observe ni atong adlaw igpapahulay tungod kay pwede ka naman magbuhat di ay no matud pa sa Ginoo pwede nga kana magbuhat og maayo sa adlaw igpapahulay. Busa, ang kasuguan sa daang tugon nga gihatag ni Moses ngadto sa mga Israelita, dili di ay makahatag og hustisya kanato. Ato kung basahon sa buhat sa mga apostoles 13:39, Brad Jobin. 13:39 ng buhat. Mao kini ang mabasa. O pinaagi kaniya ang tagsa-tagsa nga mutuo gipakamatarong gikan sa tanang mga butang nga gikan niini wala kamo pakamatarunga pinaagi sa kasuguan ni Moises. Di man nato Brad Jobin nga kadtong pagpili sa gitaog kanang Saturday nga adlaw ipapahulay iya kadto sa mga Israelita. O atong timaan nga gibasa nimo ganiya sa Deuteronomy 5:12 ngadto sa 15 nga ang pagpili sa mga Israelinhon niya ng adlaw nga gipili nilang adlaw igpapahulay mao kadtong paghigawas nila sa Ehipto no sugong kadto sa Ginoo kanila ilahang Independence Day ba nga kamo ipagawas kamo sa pagkaulipnan ninyo dito sa yuta sa Ehipto, modong ang mga Israelita pinaagi sa sugod ni Moses, wala nang observe sila nga adlaw kadto nilang igpapahulay. So Independence Day. Pero itong timanang Brad Jobin nga ang obligasyon sa pagsimba sa Ginoo nagpadayon man. Atong basahon sa Salmo 100 kapitulo 2 ngadto sa 3. Salmo 100 versikulo 2:3. 2 ngadto sa 3. Sa kalipay panag-alagad kamo kang Jehova. Dumuol kamo sa presensya niya nga may pag-awit. Ilhon ninyo nga si Jehova, siya mao ang Dios. Siya mao ang nagbuhat kanato. Og kita nga iya man, kita mao ang katawhan niya og ang mga karnero sa iyang sibsibanan. Sa iyang panon. So klaro Brad Jobin nga padayon ang obligasyon nato sa pagsimba sa Ginoo. Apan matud pa ni San Pablo nga di na kita magpaabot pa nga dunay maghukom kanato kabahin sa adlaw igpapahulay. Tungod kay ang kaistrikto sa adlaw igpapahulay diya sa nga gihatag ni Moses ngadto sa mga Israelita, dili ka magbuhat bisan unsa, no?
panahon sa adlaw ipapahulay. Pero panahon ni Kristo, it is lawful to do good. Brother Juben? Okay. Daghang kayong salamat, no? Sir Doc, sa maong... Hello. Okay na to, sir? Napakaisumpay na dyan, nawala ka, sir? Oo. Brother Juben? Oo. Asa ko dapit nawala nga kuan punto. Akong balikon nga din sa bagong tugon, Brother Juben. It is lawful to do good on Sabbath. Kung sa karaang tugon nga ginili gayon kaniadto ang pagbuhat bisan unsa sa panahon sa adlaw ipapahulay, unya gitagna kana ni Isaias sa Isaias 1:13 nga gikaligututan na kana sa Dios ug wa na siya nalipay niana, mao na nga ang sa katinuoray gayon di ay pwede ka na magbuhat ug maayo sa adlaw ipapahulay. Ato ko nang basahon sa Mateo 12:12, Brother Juben. Mateo 12:12. Mao kining mabasa. Nan daw unsa pa kamahal ang usa ka tawo kaysa usa ka karnero? Tungod niya na magkatarunganon ang pagbuhat sa maayo sa adlaw nga ipapahulay. Nan daw unsa pa kamahal ang usa ka tawo kaysa usa ka karnero? Tungod niya na makatarunganon ang pagbuhat sa maayo sa adlaw nga ipapahulay. Busa, wala na ibisa ang pagsaulog, balaan sa adlaw ipapahulay nga i-practice sa mga Hudiyo, no? Nga kanang Sabbath day. Tungod kay dili ka man pwede magbuhat matud pa sa ilang panahon. Apan sa bagong tugon, Brother Juben, nga pwede ka na makabuhat o maayo sa adlaw ipapahulay. Sama sa atong Ginoo nga giayo niya ditikig. Nawala, Sir Docs. Medyo nawala-wala ta, Brother Juben? Padayon, sir, padayon. Diya po no nga ang senaryo nga diya sa kay stricto sa balaan sa adlaw ipapahulay sa karaang nawa kanili sumala ni Isaias tungod kay gikalugutan na kini sa Dios, no? Mao nga si San Pablo naingon nga dili na kamo mutugot nga duna pay maghukom kaninyo kabahin ni anang adlaw ipapahulay tungod kay ipanagna na kana sa Hosias 2:11 nga ipahunong ug ang katumanan ni ana nga dili mangyud pwede nga mo trabaho si Kristo wala na nagtuma ni ana tungod kay nagbuhat naman siya og maayo sa adlaw ipapahulay nagidili mao ta sa daang tugon. So mao na Brother Juben nga si San Pablo diyan sa pagsimba, no? Sa pagsaulog nato sa ato ang obligasyon diyan sa pagsimba sa Ginoo. Si San Pablo diyan sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 27 miingon ngadto sa samtang siya nag-istorya o kada adlaw, no? Diya sa buhat sa mga apostoles 2:46. 2:46 Brother Juben. 2:46. 2:46 Og sa atong basahon. Og sa nagapadayon sila sa paghiusa sa matag adlaw sa templo
o sa pagbahin-bahin sa dinapay sa kabalayan, ningaon sila sa malipayon ug sa putli nga kasing-kasing. Diyan sa pagputli sa tong kasing-kasing, Brad Jubin, kada adlaw nagtipik-tipik og tinapay ang mga apostoles. Kita gihapon ang Iglesia Katolika mo'y gibuhat nato, Brad Jubin, nga ang misa mao man ang Eucharistia o pagtipik-tipik sa tinapay nga gibuhat mo'y gituman sa mga apostoles hangtod nga miabot karon kanato. Kaya atong timanan, Brad Jubin, agi og palapos na ako niya ng ideya ha kung sa magyudiay ang giingon ni San Pablo. Atong basahon sa Roma 14:5 ngadto sa 6. Roma 14:5 ngadto sa 6. Usa ka tawo nga nagapakamahal sa usa ka adlaw nga labi kaysa usa, ang laing tawo nagapakamahal sa tanan nga mga adlaw. Pasagdi ang tagsa-tagsa nga masayod sa bugos sa iyang kaugalingong hunahuna. Ang nagalihi sa adlaw nagalihi niini sa Ginoo. Ang nagakaon ngadto sa Ginoo, kay siya nagapasalamat sa Dios. Ug ang wala magakaon ngadto sa Ginoo, ug nagapasalamat sa Dios. Atong timanan, Brad Jubin, nga ang dunay mga tao nga moingon nga ang adlaw, usa ka adlaw nga labi kaysa usa. Laing tao sa bingon nga mas mahal ang tanang mga adlaw. Ngayon, San Pablo, pasagi ang tagsa-tagsa nga masay sa bugos siya kagalingong una-una. So, nawala ang ka-istrikto sa pagsaulog sa o pagbalaan sa adlaw ikapito. Nga kung tugta na ito, mao ka ng Saturday sa mga Israelita, no? Nakapadayon gihapon sila pag sa ulog ni Ana, pero matod pa ni Isaias, wala na tanay bisa, gikalubutan na sa Dios. Unya San Pablo ningon, dili na kamo mutugot nga duna pa'y maghukom kabahin sa adlaw ipapahulay. Kay sa pagatinuod lang ang tao muingon nga nagalihi. So, ang ubang sabihin nga ang ubang mga adlaw sama ra gihapon niya ng adlaw. Busa ang maong ideya nato, Brad Jubin, ang maong konsepto, ang pagka-istrikto sa adlaw ipapahulay kay nawala kini bisa diha sa bagong tugon. Ug ang katumanan niya nga magpadayon nga dunay panagtipik-tipik sa tinapay. Unya maoy atong gisumban gyud, Brad Jubin. Nya ningon si San Pablo nga kung wa pabanhawa si Kristo, kawang lang inyong pagtuo. Busa nga ang atong pagtuo dili makawang, Brad Jubin, mao nga mangutan na kita unsa mao man ang Domingo, Brad Jubin. Busa atong mapamatudan, Brad Jubin, nga mas bililhon alang kanato nga mga sumusunod ni Kristo nga nanang adlaw Domingo, Dominica Day, Domingo, Dominus Dies, nga kung balaanon ka na nato tungod kay mao ka nagituman sa mga apostoles hangtod nga miabot karon ka nato, wa kita makasalam, Brad Jubin, tungod kay ang Ginoo man mao'y nabuot niya na agi usab og atong pag halad sa atong kabulingon ngadto kaniya. Bililhon ka nato ang adlaw Domingo tungod niya na mo'y atong kaluwasan gikan sa kaulipnan sa mga sala. Kung ang mga Israelita nahigawas sila ngadto sa nasod, gikan sa nasod, sa kaulipnan sa nasod sa Ehipto, mao maduna sila adlaw ipapahulay nga mao kanang Sabado o Saturday nga ilang gisaulo. Kita usab gikan sa kaulipnan sa sala, si Kristo mao katumanan o adlaw kana nga Domingo nga mao ang atong gisunod hangtod karon, Brad Jubin. Alright. Balik kanimo, Brad Jubin. Daghang kay salamat, no, Sir Docs, no, sa paghatag, no, sa punto for punto o paghatag, no, sa connection, no, sa series of the historical connection, no, sa propesya ngadto sa observance kaniadtong panahon, propesya o sa bag-ong kasabutan. Now, lig-on kay ito siya nga pagpamahayag. Pero atong balikan
atong balikan no kining fundamental usa sa doktrina no sa Badista sa tuwang mga igala no usa niini ipasabot no ilang ipasabot nga kining paghinumdom sa adlaw ipapahulay or Sabado is a memorial in character, not ceremonial. Mo nilang giklaro din Ngingon sila, we dissent. No, we disapprove. No, we disapprove the point of transferring the celebration from Sabado to Domingo. Kumaga kay ang ato ang nasabtan ini nga diha sa creation, no, sa pagpahuway ug ngadto sa redemption, no? Kumbaga doon na gay transition morning ilang paglatala, no? Matod nila that the transfer of the observance of the seventh day Sabbath to the festival of the resurrection, no? Transfer gikan sa creation nga rest ug sa redemption nga rest, no? Ilang gipasabot that we believe the basis of the two observances to be totally different. Managlahi ang pag-obserbar, no? Sa ilahang nga doktrina, managlahi dapat ang pag-obserbar sa pahuway gikan sa paglalang o pahuway gikan sa pagluwas, no? Matod niya, in the first it was to commemorate the rest of the Creator, no? And then in the second to commemorate the resurrection of our Lord. No, kay kung inyo ato ako nang walaon ni ang pag-commemorate or paghinumdom, no, sa pahuway sa amahan, no, pinaagi sa iyang buhat sa paglalang, murag atong gidisregard ang effort of the Creator or the Father during the creation. So unsa may atong hatag niining tubag, no? medyo kuan siya, medyo doon na po sila punto nini, pero kung nasayod ta nga medyo twisted or kumbaga diverted and medyo divided ang ilang panguna-una nini, no? Wala nila matarong o align ang ilang mindset nini. But for the sake of discussion, managlahi ba dapat ang pag-obserba sa creation rest o sa redemption rest? No? Managlahi ba dapat or konektado kining duha nga kumbaga, moingon ta pagka karaang testamento kung bagong testamento may magkasumpaki, mas mo prevail ang bagong kasabutan. No, atong kauna hatagan ng panahon sa paghatag explanation ng tubag nini ang ato ang presidente sa CFD Diocese of Dumaguete, Brad Woodrow Makiling. Yeah. Nindot kayo ang atong mga sharing karon, no? Napaminaw ko daghang kahit ang mga nakatunan. Kunya nindot po itong ka-Doc Lagos, no, nga tungod kay mabasa man ko nato sa Amos 8:5, tungod kay naghitak nga ang daghang uyamot nga mga kadautan sa mga katawan, mga abuso ug pagpanlimbong, mo nang ipahunong na sa Ginoo katong adlaw nga ipapahulay sa langit. Moto siya nga natuman, unya klaro kayo sa Biblia nga gisupak gud mismo sa atong Ginoong Hesukristo ang adlaw nga Sabado. Daghang kita mabasa, Brad. Unahon na to basa, Brad, ang Hebreanon no Lucas 4:16. Kini sa gisupak sa Ginoo ang adlaw ipapahulay sa langit. Lucas 4:16. Og miadto siya sa Nazareth, diin siya magatubo, og ingon sa iyang nabatasan misulod sa sinaguga, sa adlaw nga igpapahulay og mitindog sa pagbasa. Og gihatag kaniya ang basahon ni Isaias nga manalagna, og sa nagbuklad niya ang basahon, hingkit-an niya ang bahin nga didto nasulat. Padayon pa ni Brad? Una, Brad, nga makita na to nga gisupak yun ni Kristo ang adlang ipapahulay sa mga Diyo kay sumala silang balaod ang pagtudlo o pagwali atol sa adlaw nga ipapahulay. Wala man na nila gitugot. So gisupak yun as Ginoo. Diya sa Juan 5:18, Brad. Juan 5:18.
Morning mabasa sa Juan 5:18. Busa tungod niini nga hinungdan ang mga Hudiyo labi pang naninguha sa pagpatay kaniya, kay dili lamang gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay, kundili nga ngalan sa Dios nga iyang kaugalingon nga amahan nga nagapakig-angay sa Dios. So, klaro na kay Brad nga gisupak yun sa atong Ginoo ang adlaw nga igpapahulay. Sa Mateo 12:1-2, napo na siya. Mateo 12:1-2. Aniadtong panahona si Jesus miagi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom ug nagsugod sila sa pagpangutlo og mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Pariseo sa nakakita sila niini miingon kaniya, "Tan-awa, ang imong mga tinun-an nagabuhat sa supak sa kasuguan nga pagabuhaton sa usa ka adlaw nga igpapahulay." Ano mang wala mo badlong si Jesus sa iyang mga apostoles? Kay wala siya motuo sa paagi sa pag-obserbar sa adlaw nga ipagpahulay sa mga Sabadista. Diya sa Lucas 6:11, Brad. Lucas Napo na siya. 6:11. Okay ni ang 6:11. Lucas 6:11. Okay ni ang mabasa. Apan sila nangapuno sa kaligutgot ug nanagsinultihay ang usa ug usa kung unsay pagabuhaton nila kang Jesus. Padayon, Brad. Ug nahitabo niadtong mga adlaw nga siya miadto sa bukid sa pag-ampo, ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Sa pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug nagpili gikan kanila na 12 nga ginganlan usab niya og mga apostoles. Okay. Sa Marcos 12:9-13, Brad, si Jesus nagbuhat sa adlaw ng igpapahulay. Marcos 12. Nagbuhat siya, wala siya magpahulay. 9:13. 9:13 ng Marcos. 13. Apan, amo ba ni? 9:13? 9:13. 12. 12:13. Mao kini ang nahisulat. Og sila nagpadala ngadto kaniya og pila sa mga Pariseo ug sa mga Herodianhon aron sa ilang pakigsulti mabitik siya. Ug sa nanagpangabot sila mingon kaniya, "Magtutudlo, hingbaluan namo nga ikaw mamatinud-anon ug nga ikaw walay pagtagad bisan kang kinsa, kay wala mo pagatan-awa ang pamayhon sa mga tao kundi sa pagkamatuod. Ikaw nagatudlo sa dalan sa Dios. Uyon ba sa kasuguan ng paghatag og buhis kang Cesar kundi mo man siya?" Yeah. Muhat. Diri sa ako, Brad, man. Giayo ni Jesus, giayo niya ang tawo nga kuyos ug kamot. Nasuko pag-ayo ang mga Sabadista og naglaraw ug daotan bato kaniya. Katubang iyang giayo, Brad, nga ang kuyos ug kamot na giayo niya sa adlaw ng igpapahulay. Mao hinungdan nga nangasuko kaniya ang mga Sabadista. Ato lang ilang Sabadista kay nagpahulay man sa adlaw sa Sabado. Sa Lucas 14:1-6 giayo ni Jesus ang usa ka tawo nga mihupong ang batiis ug bukton sa adlaw ng igpapahulay. Ang akong gipahimug-atan ribad nga gisupak ko ni Jesus ang mga balaod sa adlaw ng igpapahulay. Inay unta nga mapahulay, wala siya mapahulay, inunoa, nagabuhat siya. So may hinungdan nga nangasuko kaniya ang mga Hudiyo. Dinhi sa Marcos 1:21-28 giayo ni Jesus ang tao nga giyawaan atol gyud sa adlaw ng igpapahulay. So supag gyud kay Jesus sa mga ginabuhat sa atong mga igsuong nga nagpahulay sa adlaw Sabado. Unya sa Marcos 2:27-28 dinhi si Jesus mipahayag nga iyag yung gipahimug-atan nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay.
Usa ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng ipapahulay. Kini gisulti ni Jesus human ang iyang mga apostoles mangutlo og trigo sa adlaw ipapahulay. Nagpapahulay. Sa Juan 5:5-12 giayo ni Jesus ang tao dito sa linaw nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Sulod sa adlaw ipapahulay. Gibadlong ang tao sa mga Hudiyo ug siya nitubag nga si Jesus maoy nagsugo kaniya pagpasan sa iyang higdaanan. So kung tinuod pa nga Kristiyanos kini ato mga igsoon nga nagpahulay sa Sabado brad, ngano man nga mismo ang atong Ginoo nagsupak man sa balaod sa adlaw ipapahulay. So muna brad ang akong ikatampo nga lisod kayo pagdawat sa ilang mga pagtulunan na mismo ang balaang kasulatan ni padayag na mismo ang atong Ginoo wala magatuman sa balaod sa adlaw ipapahulay. Alright. Daghang kayong salamat no, Brad Woodrow sa maong mga paghatag og mga ebidensya nga kining adlaw ipapahulay wala kini girespeto o wa kini gitahod ni Kristo isip usa ka balaodnon nga magapadayon ora gi-abrogate no ora gipaundang no? Wala na gitahod. That means dili na siya significant, dili na importante no? Pero balik ta sa sa ipahatag usab nga eksplanasyon ug tubag ni Sir Dox kabahin ni atong managlahi ba kining creation rest o redemption rest. Sir Dox? Brad Juben, ato tong komentaryuhan niya mas maayo og madungog na kog balik kadtong statement bitaw nga ilang aligasyon kabahin sa creation rest o kanang redemption rest. Ilahang opinion ni anak Brad Juben kay ato sa tagaan pod og nagakaigong explain ngano nga ang mga Kristiyano dunay redemption rest o maahain may labaw nili ang katong creation rest o redemption rest. Mao may ilang allegation. Brad Juben, balik ka to. Baligikan sa ilahang sa ilahang doktrina pagtulunan nga ilang gipahimugatan nga kining pag-obserbar sa adlaw ipapahulay or Sabbath day is immemorial in character, not ceremonial. Ingon tag memorial pagahandumon no hangtod sa hangtod, dili siya pagakalimtan ug dili siya walaon no. We dissent no, ilang gi-disapprove no that the transfer of the observance of the seventh day Sabbath to the festival of the resurrection. Ilang gipasabot aning kining ato ang pag-ila no nga kaning Domingo mo kining adlaw nga kundi giluwas kita ni Kristo sa iyang kamatayang pagkabanhaw no. On the first day of the week, we believe the basis of the two observances to be totally different. In the first, it was to commemorate the rest of the Creator, no? Para sa amahan, no? Nga magbubuhat. In the second, to commemorate the resurrection of our Lord. So managlahi dapat ang commemoration or memorial sa duha ka managlahi nga event, no? Sa ato ang kasaysayan sa Biblia, no? Nga kining duha managlahi no nga kini lang gitawag nga kining dinhi sa Sabbath day mao ni siyang creation rest pag-ila nato pagtahod sa amahan sa iyang effort sa iyang pagkagamhanan nga nabuhat niyang kalibutan ug kitang tanan so para kadto sa amahan well kining ikaduha matud nila kining redemption rest mao ni siya attributed to Christ dili sa amahan so murag ilang gipasabot nga it is in memorial of character not ceremonial nga pagawalaon. Sir Dox? Kita mismo, Brad Juben, ang igpapahulay na magina siya bisan gihapon sa ato ang simbahan. Apon mao lagi nga kon ang Biblia, historical and biblical facts ang atong lagtaon, Brad Juben. Tinuod nga
diya sa daang tugon ang adlaw igpapahulay mabutang ta immemorial, meaning it is a perpetual covenant nga atong ikahatag ngadto sa Ginoo. Kadtong gipahunong ang mga balaod ba sa tao kabahin ni ana, no? Sama man ang gipahunong kadtong Independence Day sa mga Hudiyo nga ipili nila kanang Saturday, no? Saturday tungod kay Independence Day nila na sa kagawasnan sa kaulipnan gikan sa yuta nga Ehiptohanon. Apan panahon sa Kristyanismo, panahon nga niabot si Kristo dinhi aron pagtubos kadato tungod sa dakong gugma sa Dios, naman na sa 1:3:16. Tungod sa dakong gugma sa Dios gihatag iya ang bugtong anak aron ang kinsa nga motuo kaniya dili mawala kundi magkabaton sa kinabuhing dayon. Na naman ta sa anak sa Dios nga gihatag sa atong Ginoo, no, sa amahan nga kung mutuo kita unsay pagpanudlo ni Kristo diha nga pagsaulog nato nga bisan ng mga apostoles ni simba ni Kristo ngadto kaniya adlaw man kadto nga Domingo sa pagkabanhaw niya. Busa natuman nato ang kasuguan ni Kristo. Kadtong opinion sa atong mga higala nga but nila ipasabot ba nga gipakawalay bili nato ang immemorial nga adlaw ipapahulay creation rest, dili na siya tinuod kay bisan kita mga ang Katoliko Sabado wa magyapoy trabaho. So kung ang balaod sa kanang Saturday, no, kung granting amo na sa ikapito sa pag-ihap sumala sa pag reckon sa mga Israelita, no, Saturday or Sabado, kung nato kanang tugtan wala kanay kaso. Apan mao lagi nga ni amanta sa pag-ungtugon nga mao ang katumanan sa tanan nga pagpadala sa amahan sa iyang anak diri sa kalibutan na mao itong tumanon. Ngayon gani siya mao ang akong pinanggang anak, paminaw kamo kaniya. Nagkinsa man atong paminawon Brad Jubin. Brad Jubin napaka? Oh, na sir. Badwodro napa? Napa. Kinsa man atong paminawon. Dindot. Kung niingon ang amahan nga siya mao nga akong anak, paminawan ninyo siya. Kinsa man atong paminawon, mao na nga atong gipaminaw si Kristo. Gituman nato ang iyahang mga sugo. Si Kristo diya sa pagbuhat niya og maayo sa adlaw ang ipapahulay, pag-ayo sa masakiton, pagpalayas sa mga daotang espiritu diya sa lawas sa tao, bisan pa nga sila nangutlo og trigo. Panahon sa adlaw ang ipapahulay nga kinisupak sa kasuguan sa mga Hudiyo, wa na'y sala nga nahimo. So why epekto na ang pagsaulog, pagbalaan sa adlaw ipapahulay diya sa kinabuhi sa bag-ong kasabutan nga mao ang Kristyanismo. Panahon ni Kristo, dili na kita makasala kung magbuhat na kitag maayo sa adlaw ipapahulay. Busa katumanan na si Kristo. Nagtuman lang kita sa sugo sa amahan. Siya mao ang akong pinanggang anak, paminaw kamo kaniya. Nanong maminaw man ta sa laing sikta Brad Jubin, nga kana sila wa pa man sila makatabok nganhi sa kaulipnan nato kang Kristo. Atong kaulipnan kang Kristo mao man atong kagawasan gikan sa kaulipnan sa sala, nga mao atong kaluwasan. Kay kun wa pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong pagtuo. Si San Pablo mo nagtudlo niya na kunya asa man kay kita maminaw Brad Jubin. So ingon na ang atong tamdan, no? Tungod kay kadtong gisaulog sa daang tugon, nawad-an nagpili, no? Nga lisod man kadto tumanon. Muna nga kita makatuman lamang kay nian man kita naminaw kang Kristo. Matod pasamahan, siya mao ang akong pinanggang anak. Paminaw kamo kaniya. Nato mga igsuon, kung maminaw sila glain, sina, bahala na sila. Basta kitang mga Katoliko, ang simbahan nga gipili ni Kristo,
kanang mga pagtulunan nga atong huptan gikan man kang Kristo. Balik kini mo Brad Jubin. Alright, daghang salamat no Sir Docs at Brad Woodrow sa maong mga papahayag. Pero doon ako'y balikan gamay no. Medyo kuan lang ni siya, medyo accidental lang ni siya nga pangutana, pero mas maayo nga matagaan og tubag no. Di ba magsaulog kita og usa ka memorial butang nato Disyembre 25 mo'y gitagana sa simbahan niya mo'y adlaw natawan sa atong Ginoong Hesukristo no. Ang ilang pagpasabot nining kuan pag hinumdom sa adlaw ipapahulay nga namantala or nakatakda na sa adlaw Sabado, dili pwede pagabalahinon sa Domingo kay sama sa Disyembre 25 nga atong giila nga maoy adlaw pagasalug sa ulogon o pag memorial murag sama sa gingon ni Sir Docs na perpetual covenant, dili na pwedeng baguhon o ibalhin no. December 25 di na to pwedeng ibalhin to January 25 no. Murag mao na ilang ginapasabot nga dapat dunay nadawat no, nadungog sa atong mga higala nga naminaw karon no, sa atong live ug ato pa ning i-upload sa YouTube nga pinaagis sa kinaiya no? Ang kinaiya ang pagsaulog sa kinaiya, ang kinaiya sa mong kasaulugan maura no. Doon gyapon tay perpetual covenant with the Father sa pag-ila sa iyang gahom ug sa iyang pagkamaayo sa paglalang sa kalibutan diya sa unom ka adlaw unya din ni sa redemption rest. Syempre mo na siyang katumanan no. Not abrogated sama sa term nga gigamit sa mga Sabadista nga giwala ang maong kasaulugan, dili siya ilham ko ning giliteral pagsabot ning pagbalhin no sa kasaulugan no. Ilang giliteral pagsabot ning transfer, word nga transfer from Saturday to Sunday. Wala nila masabde nga kining kasaulugan maurang kasaulugan na mas napahimug-atan lamang kini sa Domingo tungod kay fulfillment kini sa gisugdan sa Amahan no. Iyang gisugdan ng creation, ang mga tao nagama din tanan, and then it was fulfilled by Christ through redemption, through the resurrection. Unya ang pangutana nga tagahan tubag, makatarunganon ba nga balhinon ang usa ka salaugan, usa ka memorial gikan sa Disyembre 25 nga mao adlaw na tawhan ni Kristo ngadto sa January 25 as an analogy sa pagsaulog nila sa adlaw Sabado nga maoy giila no nga 7th day of the week into the first day of the week no. Basag murag naay katubag ni si Brad Woodrow sa mao nga pangutana. Actually Brad no, tinisura kay na Brad ma-transfer nila ang kasaulugan sa pagkatao sa itong Ginoo kay kanang maong kasaulugan nato sa Disyembre 25 gibase maguna nato na sa Biblia, although dili nato mabasa explicitly pero gi-implied sa implicit naago na sa Biblia na Disyembre 25 ang natawhan sa itong Ginoo. So kanang giingon nga ibalhin nato na sa sunod sa Enero o unsang pitsaha di gyud na siya mabalhin kay maguba ang tibuok bala ang kasulatan kung balhinon na siya kay kana siya makita o mabasa man gyud na dili noon litra por litra pero makapamatuod ana nga natawo ang atong Ginoo base sa bala ang kasulatan Disyembre 25 makapamatuod ana brad. Muna siya. So, akong tubagan na, dili na pwedeng i-transfer og lain nga bulan, laing adlaw. Kaya gibase man na sa balaan kasulatan. Alright. Kaya salamat Brad Woodrow na atong ahatag ni Sir Docs sa dugang pagtuwag sa mao nga pangutana. Mura siya accidental no, pero doon na ka explanation niya. Ang kanang gi-quote nila nga libro nga recollect it was in Laodicea no? Concilius in Laodicea. The Catholic Church transferred the solemnity
from Saturday to Sunday. Pero dako kay ang misunderstanding nila niya, no? Pwede ba di ibalhinon? It was the solemnity. Ang solemnidad niya because the real meaning was really for Christ. And Sunday, as far as experience is concerned of the first Christians, it was very meaningful because Christ resurrected on that day. So kana mo sa ulog ka sa pagkabanhaw ni Jesucristo, no? Domingo man to. Una nga ang solemnidad naa sa adlaw Domingo man si Kristo nabanhaw. Ala sa ulogon natong Sabado nga dili man siya angay. Pero kung kabahin sa ilang aligasyon nga the Catholic Church transferred Saturday to Sunday, dili na sa tinuod, no? Ilang aligasyon nga not until 325 AD that Constantine issued a decree proclaiming Sunday as the day of rest. Lakoy usa ka pastor sa usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist yan at mga ato ni mga amigo kay akong uyuan usap ka SDA at mga silingan sa Kalumbuyan mga SDA. Doon tayo mga nahinabi niya na unya. Ang iyahang pagsabot kanang not until 325 AD that Constantine issued a decree proclaiming Sunday as the day of rest. Ang iyaha dayana changing Saturday into Sunday. So it was the Catholic Church kuno who changed Saturday into Sunday as the day of rest. Dili magod. Si Constantine ni issue og kanang Edict of Milan. Para nga kung atong basahon kanay sumpay because this has not benefited only the empire but also to the slaves who have no day of rest. Sa ato mga slaves sa una walay pahulay, muna nga Domingo na may gi-practice sa mga Kristiyano nga dili pa mga ulipon, mao nga giuban la pud sila ni Constantine. Si Constantine issued og usa ka balaod noon diha sa imperyo nga sige, tagaan tog adlaw igpapahulay sama sa papahulay pod lagi practice sa mga Kristiyanos kaniadto. That's with your respect to the ignorance displayed by our brethren. Kung mag-quote gani ang historical account unya putlon lang malagmit nga dihado ang pagsabot. Apan kung nasabta nila nga tungod diyan ang higayon na 300 years after the establishment of Christianity that spread to the whole Roman Empire, even the emperor, no? The mother of the emperor nga si Helena gani, Kristiyano naman, usa ka Katoliko, mao nga dili sabda tinuod kanang moingon sila nga si Constantine may nagtukod sa Iglesia Katolika. It's just a hasty and very ignorant conclusion without any evidence and so on and so forth. So Brad Jubin, atong dungagan kanang opinion bitaw nila nga baliko na to katong usa ka statement Brad Jubin, importante ka ito katong imo bang gibasa ba ganiha. Balik ka ba to Brad Jubin kay ganahan ko atong nga madungog na to balik tungod importante ka ito. Katong pag-change asa ganito Sir Docs? Pag-change, no? Ang observance ba? Atong we dissent the transfer of the observance of the seventh-day Sabbath to the festival of the resurrection on the first day of the week. We believe the basis of the two observances to be totally different. In the first, it was to commemorate nasalay punto. Actually,
basically, they could be very different because creation is another story. Resurrection is another story. Both of them are a different story. But when we ask ourselves, what is the essence of the celebration? Remember that the observance of the creation rest was also based on the idea that there is really a need to rest after 6 days of labor, which is the 7th day. The same sa ato ang Katoliko. In a very technical sense, no? Ang pagsaulog nato, even Sunday, kung magsugod tag-ihap, Monday as the day 1, Monday, unang adlaw, abi na to, Monday, it will end up 7th day as the Sunday, as the 7th day. So, the principle is 6 days, no? 6 days of labor, but the 7th day is the rest. Ang mga Israelita, lipili, balikon gyapon na to, Brad Joel, lipili sa ilang Independence Day, which was their day of rest. Gikan sa olipna nila sa mga Ehipto. Ato nagibasa ganiha sa Deuteronomio. Busa, kita ng mga Kristiyano, matod pa ni Kristo, matod pa sa amahan, brother, paminaw kamo kaniya, tungod kay siya mao akong pinanggang anak. Mao gyapong balikon, Brad Jubin. Natungod ni anak kay si Kristo naman atong gipaminaw, unsa mang mga puntuhan nga atong gipaminaw ni Kristo. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw niya ng adlawng Domingo, nga balaan kini nato alang kanato. Tungod kay ningon si San Pablo, balikon gihapon nato nga kung wala pa banhaw si Kristo, kawang ang inyong pagtuo. Aron dili makawang atong pagtuo, Brad Jobin, unang paminawan nato si Kristo. Ang pagsaulog nato sa Domingo, ang pagdeklara niya na sa simbahan na Domingo mao na ang resurrection, salvation, rest, kaluwasan nato, pahuway, no? Mao'y katumanan sa sugo sa Ginoo. Katumanan sa sugo sa Ginoo. Tungod kay ang naghatag og katumanan sa sugo sa Ginoo, mao man si Kristo ang katumanan sa tanang mga sugo. So kung dili kita mo angkor ngadto kang Kristo, why katumanan ang tanang kasuguan gikan sa karaang tugon, Brother? So narang tas bagong tugon, si Kristo maong katumanan. Muna nga every practices of the Catholic Church, iyahang simbahan nga gibilin kanato na atanan magsukad kang Hesukristo. Brother Jubin, balik nimo. Alright, daghang salamat no Sir Doc sa maong technical explanation no sa maong panaglahi. Gisugdan kanini Brad Woodrow ganina sa analogy nga pangutana. Dili gyud mabalhin, no? Og niuyon ka na sa tubag ni sa usa ka teologo no, usa ni ka great theologian si Jimmy Aiken. Oh, favorite ni Kwan, idol ni Brad JV, pero wala siya dinhi karon. Ningon siya, first, let's clear away a potential source of confusion. While it's true that people sometimes speak of Sunday as the Christian Sabbath, this is a loose way of speaking. Strictly speaking, the Sabbath is the day it always was, Saturday. More gyapon. It always was. Though it should be noted that traditionally, Jewish people have celebrated the Sabbath from sundown on Friday to sundown on Saturday. Sunday is a distinct day which follows the Sabbath. The Catechism of the Catholic Church explains, in the paragraph 2175, Sunday is expressly distinguished from the Sabbath, which it follows chronologically every week. For Christians, its ceremonial observance replaces that of the Sabbath. In Christ's Passover, Sunday fulfills the spiritual truth of the Jewish Sabbath and announces man's eternal rest in God. For worship under the law, prepared for the mystery of Christ and what was done, there prefigured some aspects of Christ. Kung baga, iyang gipasabot nga
we are not celebrating the Sabbath on Sunday. No? Ang ilang magod niya, ilang allegation magod, litra por litra, nagibalhin. No? For Jimmy Aiken, we are not celebrating the Sabbath on Sunday. We are celebrating something else. But it's something that the Sabbath points toward. No? As the Catechism says, the Jewish Sabbath announces man's eternal rest in God and prefigures some aspects of Christ. Sunday thus fulfills what the Sabbath pointed toward. No? Similar gyapon sa akong opinion kaganina nga ang nature o ginaiya sa kasaulugan maura ang gipasabot, no? But we cannot, dili nato mabalhin, no? Literally, di nato mabalhin ang maong nga gipasabot sa story sa creation o kaning sa redemption. But it is the fulfillment sa gisugdan sa Amahan. No? Alright, so doon ay dugang ng mga kwan diya, Brad Woodrow? Brad Jubin. Sir Docs? Brad Jubin. Actually ba, no? Sige, si Brad Woodrow sa... sige, Brad. Actually, Brad, no, nga, maklaro na to pag ayaw nga, Brad, na, dugog, Brad? Nadugog ako? Okay. Okay na, Brad. Okay. Actually, Brad, na, maklaro man gid nato nga mismo nga itong Ginoong Jesucristo. Wala gud siya magtahod sa adlaw ipapahulay. Sa ato pa ang tanan nga mga ritos, no, mga ginahimo sa mga Israelitas. Natapos to siya, Brad, diha sa kamatayon sa cross ni Kristo. Mabasa nato na, Brad, sa Colosas 2:16-17, Brad. Colosas 2:16-17. Mo kini ang mabasa. Busa ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga magahukom kaninyo tungod sa kalanon kon sa ilimnon, kon sa bahin sa fiesta, kon sa bag-ong bulan, kon sa adlaw nga igpapahulay. Nga mao'y usa ka landong sa mga butang nga umalabot apan ang lawas iya ni Kristo. Sa ato pa, Brad, katong tanan, landong to sa mga butang nga umaabot. So atong gibasa. No, katong gingon, Brad, nga gitransfer ni Constantino ang Sabado ngadto sa Domingo. Kaya mo man na ila dahil allegation. Nga kanang Domingo, iya na ni Emperador Constantino. Nga gikan sa Sabado, gibalhin niya ngadto sa Domingo. Usa ka na kadako nga bakak og dili tinuod. Usa ka na kapanglingla. Tinuod na si Constantino, tinuod yun na si Constantino miluwat og usa ka mando sa iyang imperyo. Nga ang Domingo mauna ang adlaw igpapahulay ni adtong tuig 321 Anno Domini. Sumala sa mabasa sa world history. Apan ang mga matuohon, Brad, ang mga Kristiyanos gikan sa panahon sa mga apostoles, daan nang nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Ang mga Kristiyanos, Katoliko, Protestante, Aglipay, nagbalaan sa adlaw Domingo. Tungod kay si Kristo niya ng adlaw Domingo, nabanhaw siya. Ato na mabasa sa Juan 20, tudling 1, di ba? Sa nabanhaw siya sa adlaw Domingo. Unya mipakita si Jesus nga nabanhaw sa iyang mipakita si Jesus nga nabanhaw sa iyang mga apostoles. Sa adlaw Domingo, Brad. Babasa na sa Juan 20:19. Ang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles sa adlaw Domingo. Pentecostes, sumala sa buhat 2:1. Ang mga apostoles ug ang unang Kristohanon nagsaulog sa Eucharistia. Matag adlaw, nagtipik-tipik sila sa tinapay. Mabasa na sa buhat 2:46. Ug sa matag Domingo sumala sa buhat 20, versikulo 7 ngadto sa 11. Ug sa naunang adlaw sa semana nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa tinapay. Muna, Brad, nga
bisan unsaon nato og pakli ang Biblia, di gyud ta makakita o makabasa nga ang mga apostoles nagpahulay sa adlaw nga Sabado. Ato nang i-challenge brad sa atong mga igsoon brad, kung makabasa sila nga mga apostoles human mabanhaw si Kristo nagpahulay sa adlaw nga Sabado, pwede nato nga i-abandon nato ang atong pagtuong Katoliko. Kung makabasa ta nga ang mga apostoles nagpahulay sa adlaw Sabado. Kana ato na i-challenge brad, pwede ta mo abandon sa pagtuo ni ana kung makabasa sila. Human mabanaw si Kristo. So muna siya brad atong word. Alright, daghang kay salamat Brad Woodrow sa mao nga pagpahimugat no nga wa gyud ni bisag usa ka apostoles ang miobserbar no sa adlaw Sabado diha sa pagkahuman sa pagkabanhaw ni Jesus. Anya padugang tubag ni Dr. Edward Lagos. Sir Docs. Napakadiya Sir Docs. Tapot man. Oh, meron. Sir Docs, ikaw na Sir Docs. Okay. Sir Docs. Hello, Brad. Oh, wala si Kuan, Sir Docs. Nitapot. Actually, Brad. Ato ko na, Brad. Oo. Oo. Okay, Brad. Sige Brad, padayon Brad. Well, wala Actually, pa si Brad, Kuan. no? Wala pa man siya. Actually, Brad, ang labing tinuod nga ang Diyos o ang iyang mga buhat dili gyud masukod sa panahon. Kay siya walay sinugdanan ug walay katapusan, no? Iya ang panahon. Ang mga nagtagsulat sa Genesis o sa Deuteronomy sigon sa ilang pagsabot sa ug tukma sa kultura sa mga karaan, nagahanay sa mga buhat sa Dios sulod sa unom ka adlaw aron sayon ang pagmemorya kay kaniadto binakba man lamang. Nagpadayon pa ang Dios Amahan sa pagbuhat hangtod karon. Matod pa ni Kristo sa Juan 5:17 Brad. Og 2 Pedro 3:8. Ang usa ka adlaw atubangan sa Ginoo ingon og usa ka libo ka tuig. O ang usa ka libo ka tuig ingon nga usa ka adlaw. So mao ka na nga ang ikapito ka adlaw human sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, dili ang ikapito ka adlaw sa semana sa kalendaryo karon. Muna siya ba? Dili na kay wala pa man ang kalendaryo. Ulahi kayo ang Gregorian calendar nga kanang atong isunod karon man. In fact, kung adto ta sa standard calendar sa unang panahon, mao ang Egyptian calendar Brad nga nahimugso kini sa tuig 42-41 before Christ. Busa sa wala pa ning pitsaha, wala pa'y kalendaryo, diin diha na to mailhi ang ngalan sa adlaw. Unya ang Julian calendar Brad, gihimo kini ni Julius Caesar sa tuig 46 BC. Diin ang tuig dunay 365 ka adlaw og ang ikaapat ka tuig duna po'y 366 leap year. Pariha ang ngalan ug gidugayon sa bulan nato karon.
Unya ang Gregorian calendar gihimo ni sa tuig 1582. Anno Domini. Layo. Wala bago pa kayo, di ba? Ikumpara nimo sa ubang mga kalendaryo. Nahimo ang Gregorian calendar gihimo sa tuig 1582 Anno Domini. Sa panahon ni Papa Gregorio 13 aron pag-recorrer sa gagmay sayop sa kwentada sa oras o kining kalendar ang gisunod karon. Ato na mabasa sa Webster Dictionary. So ang adlaw nga Saturday dili gayud ang ikapito ka adlaw sa semana. Sumala pa sa World History by Webster, page 51. Okay ni ang karaanghan ay niining maong mabasa nato sa Webster History by Webster. Unang adlaw Sabado, ipahinungod sa planetang Saturno. Ikaduhang adlaw Sunday. Katulong adlaw Monday. Ikaapat Tuesday, Wednesday Mercury, Thursday Jupiter, Friday ang ikapito Venus. So dili ko ta makaingon nga ang Sabado maugoy ikapito ka adlaw sa semana. Sumala pa sa atong mabasa nga ang ikapito ka adlaw nagpasabot og usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Pero walay piho nga adlaw. Walay specific nga adlaw sa semana nga gipasabot. Sumala pa sa Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Ang adlaw ay papahulay sa mga Hudyo nga mao ang Sabado. Gitagna naman ako nung nahisgutan naman na siya. Tungkol kayo nakita ang daghan ayaw mga kadautan, abuso o paglimbong, pagpalikas. So kini mautag na natuman siya. Kaya naman, gisupak man Isos ang paagi sa pahulay sa mga Sabadista. So wala siya na, ato na nagibasa ang pagsupak sa ating Ginoo. So lisod kayo nga, kita mga Kristohanon, mga Kristiyanos, musunod ka sa mga Hudyo. Kaya klaro maganda ang mga Hudyo, nagbalaan na sa adlaw Sabado. Kaya kanang adlaw Sabado, memorial man na nila ba? Dato na gigon ni Doc Lagos na natalikawa sila sa kaulitan sa Egypto. Adlaw matong Sabado. O mao man ito ibabalaan sa Ginoo. Muna nga, pagpili na ni Moises sa adlaw nga ipapahulay sa mga Hudyo, mahitugma sa Sabado sa Gregorian calendar. Kung ibasa na ito nga, sa 1582 pa siya na yungso. Muna nga, gusto tayo ba nga atong manawat ang mga patulungan sa mga salat sa muna ko ikatampo doon. Alright. Thank you, salamat, no? Brad Woodrow sa pagdugang, no? Pagbalikon sa maong argumento. Unya, atong ihatag, magbalik na dagay ang connection sa Docs. Bro Juben, okay lang. Okay na. Kini ato mubo sa mga technical word nga kung ang Sabat ang iyahang meaning an arrest may pahulay ang apa direkta na kung si Kristo may angkon nga siya mga atong kapahulayan nga naman nga mangita bitag laing kapahulayan muna nga diya sa Mateo 11:28 ngadto sa 30 Bra Juben. Mateo 11:28 ngadto sa 30. 28 ngadto sa 30. Okay ni ang nahisulat. Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan ug papahulayan ko kamo.
Isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtuon kamo kanako. Kaya ako maagop ug mapinaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamo pahulay sa inyong mga kalag. Kaya ang akong yugo masayon ug magaan ang akong luwan. Pero yung klaro nga, giagda kita sa Ginoo nga, way lain nga kapanglayan, way lain nga sabat na atong pagitaon nga ang sugod sa Ginoo nga moadto kita ngadto kaniya. Bayot so umari kamo kanamo. Kamo ta nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. So si Kristo ang katumanan sa atong kapahulayan. Ngano ngita pamantag lain kapahulayan. Ngano ngita man kag mga adlaw nga si Kristo naman ang gihatag kanato. Di ba, Brother Jobin? Tinaod, sir. Maunay summary sa ito ang kinibitang pag-interpret nato nga unsay esensya sa kapahulayan. Ngano doon ang tayo pahulay tungkol kay gibugatan kita sa atong mga inadlaw nga mga trabaho, sa atong pagtrabaho, sa atong pagpalingkamot, sa ato ang panginabuhi, sa atong pag-alagad. Una si Kristo ang katumanan sa tanan, siya mao ang ato ang sabat, siya mao ang atong kapahulayan. Moadto kita kaniya, tanan kita ang ikabuyan o gibugatan. Kaya mingon siya, papahulayon ko kamo. So, ingon na ang ato ang beg Brajubin. Dili kita makita o lain pa ang mga kapahulayan tungkol kay si Kristo man ang atong kapahulayan. Kabahin sa pagsaulog sa adlaw sa pagkatao sa Ginoo ngayong December 25, ngayong dili man na siya January, of course, gitubag na ni Brad Woodrow ganiha. Pero timaan mga Brajubin nga kanang mga naglumili nga dili makadawat December 25 kay Oktubre kuno na uban Marso, na uban Hunyo, murag duna sa sila'y mga ebidensya, no? Pero may nga isang pagduna pa yung mga ginatos sa mga ebidensya apan walay usa na pruiba sa ilang gihatag. Kailan na tayo pruiba kasi sayan ang Biblia nagtugan kanato nga si Kristo na tawag niya ng mga panahuna, no? December 25. Kaya atong timanan ba Jubin nga ang pagsaulog nato sa December 25, Brad Woodrow, dili man ang December 25, ang pizza mo at sa ulog, kundi ang pagkatao sa ato ang ulog na ito, pag-ato na ito, Cristo. So that is the essence of our celebration. Then, tinuod ba yun na tao si Cristo? Tinuod ba nga mihanhi siya sa kalibutan? Nagsulog siya sa dagway sa tao? Sa iyahang himaya? Natuwa pa siya sa langit, no? Sumala sa Juan, Kapitulo 17:1-5. Himayaa ako amahan sa himaya nga akong gihuptan, sa uban pa ako kanimo dito sa langit. Dito gikan sa Kristo sa langit pagkanaog niya tungod sa gugma sa Dios. Juan 3:16, mi kanaog siya gikan sa langit, pinagi og babae na tao sa gikan ni Maria. Ingon niya na, kung siya may katumanan sa atong tanang mga pangandoy din sa kalibutan, he is the Lord of the Sabbath. Siya ay magbuot, no? Tungkol kay Ama, nagbuhat pa man bisan sa karon. So dili na wa na tong mga tao nga maghukom kanato sa adlaw ipapahulay tungod kay kana siya landong sa maabot. Apa mo kuan niya po, Jubin, na landong man dito sa maabot, nga dili ka man mo palandong niadto. Bisan pag mo palandong pa niadto, wa na kapuslan ang tulubi kumanan mauman si Kristo. Si Kristo ato. Malilingon si Kristo, umari ka mo kanamo, kamong tanang mga gigapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. That is the essence of our faith. Dili kay makiglalis ta o either Saturday or Sabado. No. Because those are just accidentals. The essence of our celebration is that believing Christ is the fulfillment of all. Ningon San Pablo, malikon ako, kung wala pa banhawa si Kristo, kawang ang atong pagtuo. Munang akong aga sa itong mga kaigsunan ng mga Day, katong mga Baptist na 7th day, katong uban mga Israelita, mga Hudiyo,
nga dili pa mutuo kang Kristo. Si Kristo kayo mao ang katumanan sa tanan matag na diha sa daang kasabutan. O ang bagong kasabutan, paminaw kamo, siya mao ang akong buktong anak. Kung dili ta maminaw kang Kristo, nan paminaw kamo lain. Basta ang Iglesia Katolika, ang katawon sa Diyos ng gibili ni Kristo, balik na ito kang Kristo. Siya may ang kapaulayan. Brad Jubin, salamat. Alright, daghang kay salamat no Sir Docs sa maong atubag ug eksplanasyon ug mo agree kayo diha sa imong pamahayag ang usa ka statement sa Catholic faith founded on fact.com nga giingon, the Sabbath was established by our Heavenly Father long ago, and no man and no church can undo or change it. But Jesus is the Lord of Sabbath, Mateo 12:8, and is the ultimate Sabbath rest. Mateo 11:28, fulfilled the law and did not abolish it. So mo siya mo'y katumanan, siya nga itong sundan. Lapas Lucas 6:5, Brad. Lucas 6:5, Brad. Okay? Si Kristo mo'y mabuot. Tinuod ka na, no, Brad Woodrow? So, din hinausap na tapos, no? Atong pangayoon ang katapusan nga statement ni Brad Woodrow and then ni Sir Docs. Actually, katapusan na akong mensahe, Brad. Bubasa ko sa Leviticus 23:39, Brad. Pwede mo basahan, Brad? Leviticus 23:39. 23:39. Kini ang nahisulat. Apan sa ikapulo og 5 ka adlaw, sa ikapito ka bulan, diha nga makatigom kamo og bunga sa yuta, bantayan ninyo ang fiesta ni Jehova. Sulod sa 7 ka adlaw, sa nahauna nga adlaw, may usa ka pahulay nga balaan. Ug sa ikawalo ka adlaw, mao usa ka pahulay nga balaan. So, makita na ito ba nga, ang unang adlaw, mao'y labing balaan nga ipapahulay. Kung ang Ginoo dili gusto nga ato siyang ipahulay, Brad, kay sa Sabado, ipahulay man ato siya. Gatrabaho ta gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Pagka Sabado, anak pa ta mahinumdum kaniya. Ipahulay nato ang Ginoo. Pero sa bagong tugo, Brad, dili gusto ang Ginoo nga imo siyang ipahulay. Na sa Marcos 6:31-33, Brad. Marcos 6 31, 6 Mateo 6, Brad, Mateo 6. Mateo 6 31-33. 31-33. Mao kini ang sulat. Busa dili kamo magkaguol sa pagingon. Unsa ang atong pagakanon, kun unsa ang atong pagaimnon, kun unsa ang atong igabiste. Kaya ang mga hentil nagapangita nining tanang mga butanga, kaya ang inyong amahan nga langit nun nahibalo nga kamo adunay kinahanglan ni ining tanan. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kining mga butanga ikadugang kaninyo. Wala siya, no? Seek first the kingdom of God and His justice, and all these things shall be added unto you. Usa ang unang adlaw mo'y atong gigahin para sa Ginoo. Salamat sa tanan nga misunod sa atong live streaming. Kay salamat Brad Woodrow sa maong nindot nga katapusang mensahe atong ihatag ni Dr. Edward. The greatest wish of every one of us who believes in the Lord is to enter the heavenly kingdom and gain everlasting life. Matod pa sa Biblia Brad Jubin, alayan ko kaabri, mga ito katapusan nga versikulo nga ako na 1:3:36. 1:3:36. O kini ang mabasa. Ang mutuo sa anak may kinabuhi nga walay katapusan, apan ang dili magatuman sa anak dili makakaplag sa kinabuhi. Kun dili ang kaligotgot sa Dios pabilin sa ibabaw niya. Muna Brad Jubin nga ang karaang tugon na tuman niya sa Kristo, unya ang Dios nihatag nato niya ng katapusan natong our ultimate rest, no? Kinsa man
rest and assurance of eternal life nga kinahanglan mo tuo ta sa anak aron ta makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan apan ang dili magatuman sa anak dili makakaplag sa kinabuhi kundi kalikot-got sa Dios pabilin sa ibabaw niya. So simple ang ato ang mga kaigsunan awhagon nato nga maminaw kita sa gitulo samahan nga kining gipadala niya yang bugtong anak mo ang atong kinabuhi nga walay katapusan mutuo kina dili kita maglubili kunya magatuman kita sa anak aron makakaplag kita sa kinabuhi aron dili kita moadto o makaangkon sa kalikot-got sa Dios kung dili kita mo pabilin ngadto kaniya no so mora pa na Brad Jubin nga aron makabaton ta og kaluwasan mutuo ta sa anak may kinabuhi nga walay katapusan apan ang dili magatuman sa anak dili makakaplag sa kinabuhi kung dili ang kalikot-got sa Dios mupabilin niya kaniya. Brad Jubin, Brad Woodrow, maayong gabi. Alright, daghang kayong salamat mga higala no sa pagsunod din hinausab natapos ang laing hugna sa atong matag Sabado nga programa Tubag sa Katoliko uban sa ato ang presidente sa CFD Diocese of Dumaguete, Brother Woodrow Makiling atong umaabot bukal sa segundo distrito ug ato ang supervisor sa DepEd Bayawan. Daghang salamat og sa sunod higayon. Daghang salamat Brad Woodrow. Salamat po, Brad Jubin.